pa na. Igala laro-laro las das gawas adto ka sa merkado na murag mag-window shopping lang ka. Di magsilbi kay makita ang negosyo. Patay. Amot usawan rin pagpabuhi. Tapos pagka-negosyante. Nga, ay mo kabala. Manokdok pa makakapit. Mga may tangad. Mga may tangad guys. Tangad. Bird lagi siya guys. Ito sa latin. Ay, sorry po. Ayaw say. Pagbuhat na dito ko na. Luto na. Huot na sa ko doy.